tanan, maong diri na lang tataman. Fiona, saan ka na ko niya? Naglipog jud ko sa duha ba? Huh, Ginoo ko. Untag mapasaylo ko ni Fiona da. Kay dugan na gyud may wa nagbalik ba? Kani magud ako pagka-chicks boy ba? Anubra na ba? Para na siguro na ko siya bi kay para maganahan. Tukara? Paminaw na ko, murag manaygo na ba? Mura kay nagdala magitar. Hoy! Oy, unsa man? Siman magtawag-tawag ya. Mga mamasko. Wala man tao may sinsilyo. Unsa mamas ko? Mangarana man ko. Mangharana? Kinsa po iyang haranahan? Jong, paminaw na ko Jong, murag imong manghod jud na ba? Tama bitaw sukno. Hoy! Asa ka mga rana? Sa kumangol ka mga rana no? Sus, pag-sure di na oy. Pataka naman mo. Mataka bitaw. Gwapo ba kayo tuksido? Paminaw na ko, sa imuha pa ng lolo. Hiringi ang source Jong. Tanawa nagka 25 degree pa. Mga rana, inana purma. Nawayan makay mo. Lamiya rin nyo, burala gitar oy. Napay gitar oh. Ulang ang kwirdas. Uli na dito ka, wala man ako mangod re. Wala ka na bitaw ko, kasumugan kay mo. Dili man imong mangunda kong tuyo. Fiona, langga. Langga, Fiona. Asa naman ka matulangga? Ay naku pug ngiitan, mulakaw nako. Unsay pugnan? Nga dili man ko gusto nga imo kung biyaan. Dili gusto biyaan, pero makigstorya pa sa uban. Yun, igo raman ta ko ng utana. Unsay mali ato sa imuha? Nangutana, pero nang jamin na maganik ka. Yun, sa tinuod lang, in love kay ko sa imuha ba? Nganong imo man kong pasakitan? Kaya ikaw na may sulod sa kong dughan. Ay naitan, kabalo ko na puro atik lang tanan. Yun, pasaylo ako. Tanawa akong porma o, nakatoksido. Gihirambian ako ni sa kong lolo. O sa forma na aka, pero sa pag-amping sa babae, never ka. Yun, tagaikog, isa kay gayon. Para ampingan di ka. Tama na itan, kapila na ti kagitaгаnog chance, pero imong gisayang akong pagsalig. Yun, maluoy ka. Magbalik na ta ba? Dili na itan, kay karong gabi ay ako ang flight, padulong Amerika. Yun, imo na dyan kumbiyahan yun. Sayang atong memories. Imo kumbiyahan. Oo, sayang itan, pero ang bilin ako sa imuha, pag naagaling maabot na babae sa imuha, ang pingi, ayaw pasagde. Yun na, ayaw kumbiyahe ba? Paabuton di ka na. Panikamutan ako nga magbalik ta.